Laing tulo ka mga estudyante sa eskwelahan sa Kiyot gingon nga nasudlan og dawtan nga espiritu karong adlaw. Duha nini gibalikan. Gipanglubong na ang nahabilin nga patayng lawas gikan sa nalunod nga barko. Ang 47 ka patayng lawas wa pa mailhi. Giundang na ang pagpangita sa nagpabiling nga missing sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas. Mayor o 8 ka mga opisyal sa lungsod sa Lugidsan gipasuspenso sa Sandigan Bayan. Usa ka giila nga drug pusher gisumbong nga milugo sa iyang kaugalingon nga anak. Ang suspect nakaikyas sa usa ka buy-bust operation. Hingpit nang nalubong kaganina ang 47 ka mga patayng lawas nga nangadugta na og wa pa maili. Alas 10 kagabi, gisugda na og hakot sa mga taga Cosmopolitan Funeral Parlor ang maong mga patayng lawas nga gikan sa barkong MV St. Thomas Aquinas. Gisundan ng maong pagpangandam ni kapatid Leslie Caminade Vistil. Atol sa mga pagpanghakot, usa ka bana nga kasamtangang nangita pa siyang asawa, duha ka buwang anak ug bayaw ang tuyong mikuyog sa pagatud sa mga patayng lawas. Taga Pasay City si Junilo Karahian, kinsa tuyong mianhi sa Subo aron klarohon ang text message nga iyang nadawat gikan siyang higala kalabot sa paglubong sa mga patayng lawas sa Caritas Cemetery. Wa matud pa siya gipahibaw sa Tugaw Management sa maong kalambuan. Wa kapugi ni Junilo nga makahilak dihang misay-say ni nga 8 ka missed call ang iyang nadawat gikan siyang asawa. Sa siyang mga tawag na niya natubag. Naghilak na matud pa ang iyang asawa samtang mipahibaw nga mitakilid na ang barko apan kalit lang nga naputol ang linya. Gingong-gikan sa Butuan City ang iyang pamilya ug padung-unta sila sa Manila aron moapas kaniya. So mahitabo na sir, if ever mabaw-an nimo nga naa gilubong o bapili mo asawa anak ug kanang imong kuan bayaw. Kasi man ugaton yung balik niya dadun niyo sa inyo ha. Kung ma-result na hindi nitis, ako ginagawa. Leslie Caminade Vistil, News 5. Sa wala pa natigayon ang mass burial, usa ka santos nga misa ang gisaulog mismo ni Cebu Archbishop Jose Palma mga alas 8 sa buntag sa Caritas Cemetery. Sugin Limi, Chinky Baguio. Napuno kining tent sa mga kabanay sa mga biktima nga gipabarog din hisod sa Caritas Cemetery aron motambong sa misa. Wa kapugi sa mga kabanay ang emosyon diyang usa ka awit ang gihalad ngadto sa mga mitaliwan nilang mahal sa kinabuhi. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Aron mahupay ang ilang kamingaw, usa ka mensahe ang gipaabot kanila gikan sa Arsobispo sa Subo. Sa paghihapon sa mga pamaagi pag-comfort o pagtabang sa mga pamilya o bisan pa sa mga pamagi aron ang atong pagdubong karong adlaw makadanga to silindigad natin pa respect and pagpakita sa atong gugma sa atong maigsoon na nangamatay o sa ilang mga pamilya. Human sa misa, gisunod ang ceremonial burial sa tulo ka mga patayng lawas. Ang mga lokal nga opisyal sa Subo mipadayag sa ilang pasubo ngadto sa nahabiling pamilya. Province of Cebu is one with you, no? Nining higayon ano ni panahon nga sa kag-goal bitaw kay nagtalita palitag sa inyong mga paryente pero let's leave this to God lang yun. Pataka-taka niya na, hindi na salvageable. Pero salvaging is the answer. Let salvaging be done. Paghuman sa seremonyas, dungang mipalupad og mga puti nga balloons ang kabanay sa mga biktima sa paglaom nga unta mailhan na og makit-an pa nila ang mga mahal sa kinabuhi. Jinky Bargio, News 5. Atol sa mass burial kaganina, nagbaha ang emosyon.
Dunay inahan nga suway untang muangkon sa usa ka patayng lawas nga giingon niya nga sa iyang anak. Iya ba kining nakuha? Bubalik si kapatid Jinky Barrio alang sa maong sugilanon. Sayo nga miabot dinhi sa Carreta Cemetery si Marlene Laurente nga gikan pa sa lungsod sa Tagos sa probinsya sa Surigao del Sur. Kuhaon unta niya ang patayng lawas siyang anak nga si Sheila May 21 anyos, usa sa mga biktima sa nalunod nga barkong MV St. Thomas Aquinas, kapin usa ka buwan na ang milabay. Bisan ug anaa na sa state of decomposition, sigurado si Marlene nga anak niya ang sod ining lungon nga apil sa mass burial. Wala na sa nina na ako mamagdi. An iya, pigyonan iya itsura. Masakit sa kasing-kasing magtanaw. Pagkikita ko unan, ikit ang kuan ng berming ko ang gainan ako kasing-kasing. Apan dili mo release ang PNP Crime Laboratory sa patayng lawas hangtod nga di mo gawas ang resulta sa DNA. Gipasabot sa mga sakop sa disaster victim identification nga di sila basta-basta mo release og patayng lawas paglikay nga sayop unya ang ilang mahatag sa nagbangutang pamilya. We have to remember that a tedious process was done to identify those cadavers that are identifiable. So itong mga ito, these are really the cadavers na talagang masyadong weak yung basis natin for identification. And that is why we just have to wait for the DNA result. Dismayado si Marlene apan tungod kay way nabuhat, misugot na lang siya nga ilubong ang iyang anak. Nanawagan sab sa mga technical divers si Carmel Chito kansang 5 ka tuig nga pag-umangkon padayong missing. Gusto ba mahimo magpamagay ba na bisang unsa pamagay basta makuha nang gitong nga pabilin dito kay Luisad ba? Jinky Barrio, News 5. Japan International Cooperation Agency maoy mo gasto sa pagbutang sa VTMS kon Vehicle Traffic Management System aron kalikayan ang disgrasya sa kadagatan sa Port of Cebu. Kini gipahibaw sa Coast Guard dihang gipatawag sila sa usa ka executive session sa konseho sa Dakbayan sa Subo. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gipatawag sa usa ka executive session sa mga sakop sa konseho ang mga representante sa mga ahensya kansang tahas mao ang pag-monitor sa mga sea vessels sa Subo. Mitambong ang mga kadaguan sa Philippine Coast Guard, Cebu Port Authority, Maritime Industry Authority kun Marina ug Philippine Navy aron pagpresentar sa ilang tagsa-tagsa ka mga sugyot aron pagpalambo sa maritime safety. Si Captain JB Chongson, Harbor Master sa CPA mipahibaw nga nagbugna na sila og technical working group aron sa himuong vessel traffic monitoring system kun VTMS sa Subo. Samtang wa pay VTMS, magpabilin usa sila sa pagpatrolya sa kadagatan. In order to sabing bugaw na to ang mga barko anchoring inside the Cebu Channel, they are hazard to our transiting vessels. Giangko ni Chongson nga sa pagkakaroon, subling mga foreign vessels lang ang ilang gi-require nga adunay harbor pilot on board. So wala na mo compulsory ang mga barko nga mga liner vessels like domestic vessels sa pilotage. So ang among compulsory is only the foreign vessels. Apan mi question ang konseho nga kung pamilyar na ang mga kapitan sa mga domestic vessels sa ilang giagian nga channel, di unta mahitabo ang panagbangga sa MV St. Thomas Aquinas ug MV Sulpicio Express 7 ni adtong Agosto 16. Misugyot ang konseho nga to sa Marina nga himuon ang requirements sa tanang vessels nga magdaog harbor pilot, hilabi na kadtong adunay da nga mga dagkong karga. Ang Philippine Coast Guard mipahibaw nga mibisita pagbalik sa Sugbo ni atong miaging simana ang mga sakop sa Japan International Cooperation Agency kun JICA aron pag-survey sa mga posibleng lugar nga kabutangan sa mga radar sa VTMS. Ang unang lote nga ilang mahimong butangan sa mga radar sa VTMS anaa sa Dakbayan sa Talisay ug gipanag-iya sa CPA, samtang ang ikaduha ibutang ubos sa Mactan Bridge nga iya sa DPWH. Ang duha ka luna mahangyo ra gikan sa mga nanag-iya niini. Samtang ang ikatulong lugar nga butangan sa radar anaa sa Bantulinaw Point nga gipanag-iya sa Mactan Economic Processing Zone ug gikinahanglan nga paliton. Ang Coast Guard nangayo og hinabang pinansyal sa mga LGUs aron pagpalit sa maong luna tungod kay ang VTMS equipment ra ang bayran sa JICA. So the Philippine Coast Guard naman
Ang use naman niya sa VTIMS is to control the traffic, and at the same time, the Coast Guard is using VTIMS also for the conduct of search and rescue operation. So it is very essential din po talaga na magkaroon tayo dito sa Cebu, in the sense na very heavy yung volume ng traffic natin dito sa channel. Ang maring na mibutiag nga himuon na nilang requirement sa tanang sea vessels ang pag-install na karunog automatic information system kun AIS aron apil na nga ma-monitor ang ilang mga barko sa itukod unya nga VTMS. We have prepared the draft circular requiring ships to acquire AIS. This equipment will be the one to be installed on board ships so that to function the VTMS that they've been discussing earlier. Samtang gisiguro sa Coast Guard nga mas gihugtan na nila ang ilang implementasyon sa mga balaod sa kadagatan. Gani pipila na ka mga kapitan ang ilang gipang sita o gipang rekomendar nga suspensohon ang ilang lisensya tungod sa overspeeding ug pag-agi sa sayop nga lane. We are now strictly monitoring the speed limit of our vessels here in Cebu Channel. So we are directing them to observe 5 to 8 knots speed. And then we are conducting constant reminders to our ship owners to follow strictly the traffic separation scheme. Andrea Patenio, News 5.